Padayon ang investigasyon sa nahitabong sunog sa second floor nga bahin sa Gloria Bazaar nga establishment nga nahimutang sa sentrong bahin ning Dakbayan. Matod pa ni Fire Inspector Precious Marciano Cortez, ang acting City Fire Marshal ning Dakbayan, nga nakadawat og tawag ang ilang buhatan mga alas 7:50 ang takna sa kagabhion Hulyo 14, 2026 og dali kini nila nga girespondihan ang maong hitabo og gisaka kini sa second alarm tungod usab sa ilang nakita nga daghan ang mga stock sa maong lugar, mukabat sa upat ka fire trucks, usa ka ambulance o usa ka rescue vehicle, usa ka fire volunteer ang may ayuda sa pagpalong sa maong sunog. Sa pasiunang investigasyon sa Bureau of Fire Protection, ang kalayo dito kini sa second floor sa maong establishment ug puno kini sa mga plastic nga mga butang hinungdan nga gisaka sa second alarm ug base sa ilang inisyal nga investigasyon adunay nagwilding sa third floor nga bahin sa maong establishment. Hinuon padayon pa ang ilang makuting nga investigasyon. Investigation conducted yesterday night, no. Our lead is kuan namangguday kuan sa third floor nila na amangguday ga-welding, so mao na ang among isa ka lead nga which is may possible nga cause of fire, but it is still to be verified and kuan pod investigated yun nga kuan yun nga dito yun nga kuan si Fire Inspector Precious Marciano Cortez, OIC City Fire Marshal, gibalabala nga bukabat sa 65,000 pesos kapin kung kulang ang structural damage sa maong sunog. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.